Monsignor Joses, Reverend Fathers who may be present here, our President, National President, Brother Dr. Fortunato Dayot, all other officers of the Catholic Faith Defenders, brothers and sisters. I am very much tempted to communicate to you in what I have been maintaining as the best language in the world. English is not the best language. It has become a universal language because of one reason. Universal because it was for many years the language of conquerors. Languages of conquerors have become universal. The Romans were conquerors, and therefore the nations it had conquered were Romanized, Latinized. Latin ang nahimo ng pinanggang pinulungan sa mga conquistadores sa Binisaya pa sa mga mangangagaw o kayutaan, mangangagaw o mga kanasuran. Ugunya, before the Roman Empire established itself as the number one world power, diha to ang Gresya. Ugunya, unsay resulta? Ang pinulungan sa mga Grego mausay gihangad o giisip nga kuno matahong pinulungan o gani gihimo man pinulungan sa mga eskwelahan. Unya, atong nagkatunan, Spain became a world empire. Espanya nahimong conquistador, nahimong mangangagaw, mga kayutaan o mga kanasuran. Sa may resulta, Spain, language, Espanyol, nahimong universal language. Napildi ang Espanya kadtong gatawag sa kasaysayan, defeat of the Spanish Armada o Armada na sa kinatsila, ang pagkahugno sa banggiitang nebe sa Espanya nga gitawag o Armada Espanyola. Kinsay nakapahugno? Ang Inglaterra. Sukarap ang Espanya, mipuli ang mga English o ang Inglaterra, mipuli sa pagka-world power. Unsay hinungdan? Nahimo ang pinulungang in English nga kunuhay, gihangad o giisip sa mga nasod, ilabi na sa mga nasod nga naagaw sa Inglaterra. Sa ato pa, o sa manikadutang leksyon, ngano man kining mga pinulungana, Espanyol o English, nahimo mang universal tungod kay pinulungan sila sa mga mangangagaw o mga nasod, mangangagaw, mga kanasuran. The language of conquerors becomes universal. Kung kitang mga Bisaya, ang atong mga katigulangan sa una pag yung makatuigan, nahitabo pa nga conquerors sila, ang Binisaya unta karon universal language na unta. Pero di malas lang nga atong mga katigulangan wa gyud mahimong world conqueror. Okay. Pagpasabot na ko, nga gawion ko ang pinulungan labing matahom. Labi na alang kanato nga mga Bisaya, ang pinulungang labing matahom, mao ang atong Binisaya. Mao nang gawion kong maong pinulungan. Okay. My son, ang tahas nga nahatag kanako, mao ang pagtuki sa in English pa, the true church founded by Christ.
ang matuod nga katilingban ni Kristo, ang matuod nga katilingbang tinukod ni Kristo. Mugawi tagbikinat sila ang matuod iglesia nga tinukod ni Hesus Kristo. What does church mean? Unsa may kahulugan sa pulong church o iglesia nga ato rong tukion? Dili ang building. Dili ang building, kundi ang katilingban. Ang society sa in English pa, no? Ang katilingban nga gitukod ni Kristo. Ang matuod nga katilingban. The true society founded by Christ sa in English pa. Mga igsoon, kining atong nasod, Pilipinas, mag-imagine usa ta, mag-image usa ta, no? Mag-imutag larawan sa atong pangutok. Usa ka gamayng dapit. Hunahunaa ang mga dagkong kayutaan sa kalibutan. Ang Europa, ang Africa, ang North America, ang South America, ang Asia, bro, ang Asia, ang Europe, konektado man. Australia, uban pa. Kining atong nasod, labihang gamaya, diha sa mapa makita tang labihang gamaya. 117,000 square miles. 117,000 millas cuadradas. Ug unya sa Amerika lamang 50 man ka mga states sa Amerika. Ang usa lang ka state, California, dako pa kaayo sa Pilipinas. Ang state of California dunay 137,000 square miles. I-indig sa Pilipinas nga 117,000 square miles. Ug ang California usa lang gani sa 50 ka mga estado pagkagamay sa Pilipinas. Usa may mensaheng ipasabot ko nato dinhi. Sabto nato nga kitang ni sa Pilipinas sakop bisan gamay kita. Sakop kita sa katilingban nga gitukod ni Hesus Kristo. Ang katilingban ni Hesus Kristo usa ka dakong katilingban karon, usa ka dakong society. And inside that society, we find ourselves. Sa English pa, usa ka dakong katilingban, o yan ang sud, yan ang katilingban na kita na mahisakop. Mangutan na ta, tinukod ni Kristo kining society ha, kining katilingbana. Kay nga no bagon? Gikinahanglan ba nga si Kristo magtukod gyud og katilingban? Dili ba nga nanudlo lang siya ug uman sa pagpanudlo daghan na siyang mga tinun-an ug unya mibiya nining kalibutana misa kasi sa langit nga wala ang magtukod og society? Ang atong pangatarungan magtug-an nato nga ang usa ka kaakuhan, usa ka project, usa ka proyekto sa ato pang Binisaya, ang usa ka kaakuhan na sama sa pagpakaylap sa santos nga pagtuo sa tibuok kalibutan, dili mahimo nga mag-iyahay lang ang iyang mga tinun-an. Usa ka project sama niining pagpakaylap sa santos nga pagtuo og busa pagdunol sa kahigayonan sa kaluwasan. Kinahanglan dunay organization, dunay katilingban. Dili mulungtad, dili mutunhay, dili makabot ang kalig-on kung walay organization, walay katilingban. Og ang Ginoo nasayod niya na sa in English pagpakasulti, a project like spreading the gospel throughout the whole world
necessitated an organization. Gikinahanglan ang usa ka society kay dili matigayon kung kining kaakuhana proyektoha himuon sa mag-iyahay lang ng mga tinun-an ni Kristo. Society was needed. Organization was needed. Busa o sa may gihimo ni Jesus, gitukod niya ang organization. Gitukod niya ang society. Kay kining society kining kapunungana, kining organisasyon mao may mo padayon sa iyang trabaho. Unsa mang trabahoan niya na mao'y padayonon sa maong katilingban nga iyang gitukod. Ang atong katekism nagtug-an nato ug mao gyud ang tinuod, the threefold work of Christ: to teach, to rule, and to sanctify. Nasabi ni Isaiah pa, niining tulo nga trabaho ni Kristo, niining kalibutana, nga iyang gipapadayon sa organisasyon nga iyang gitukod, mao ang pagpanudlo sa tanang mga nasod. Dili lang pagpanudlo, kundi pagdumala, to govern, to rule. Dili lang panudlo, to govern, to control, to rule. Magdumala. Ikatulo, to sanctify. Buot ipasabot, ang pagtunol sa mga kahigayunan sa pagsantos ni adtong buot nga magsantos, magbalaan sa ilang kinabuhi. To sanctify, dunulan ang katawhan sa makahigayunan na mahimo silang mga balaan. Threefold work of Christ: to teach, to rule, and to sanctify. Balikon kong akong pahimugatan, dili kini makabot kung walay kapunungan, walay organisasyon. Mao'y hinungdan nga gitukod ni Kristo ang maong organisasyon, ang maong katilingban niya aron mutunhay gayon, mulungtad gayon, magpadayon sa kanunay kining tulo niya kagimbuhaton: teach, rule, and sanctify. May laki mang Ginoo, hibaw man siya og unsay magpanghitabo, sigurong diha siyang pangutok ang pagkakinahanglan sa organisasyon. Lagi, organisasyon man, kapunungan man, nga iyang gitukod, doon nagyo'y Pangulo. Himo bagong kapunungan, guway Pangulo, doon nagyo'y Pangulo. O kanang labawang Pangulo, sa in-English pa, doon na po'y mga sub-heads, sub-executives. Pareho gud sa atong edukasyon. Pangulo, Secretary of Education. Nya ubos nga Pangulo, sub-head, Regional Director. Unya ubos sa Regional Director, Pangulo gyapon, Superintendents. Ubos sa Superintendents, District Supervisors. Pangulo gyapon. Ubos sa District Supervisors, mga Principal. Pulos sila mga Pangulo. Apan ang kinalabwang Pangulo, mauman ang Secretary of Education. Sa samang paagi si Kristo, mao ang labing-labang Pangulo sa katilingban nga iyang gitukod. Ubos kaniya, Santo Papa, ug ang mga obispo. Miyong ang mga obispo, lakip na ng kardinal. Kaya kardinal, obispo man. Diya ang mga kaparian, na ang mga diakono. Mao hierarchy. That is necessary in any organization to undertake a project, a gigantic project that is to spread the news of salvation throughout the world. Gikinhanglan ang hutong sa mga Pangulo aron mulungtad, multunhay o mulampos gayon ang pagpakaylap sa santos na pagtuo sa tanang mga nasod. Ari na ta sa balaang kasulatan. Kining kapunungana, kining organisasyon na sa atong binisya, kining katilingbana
nga gitukod ni Kristo. Wa ba ni mahikarga, wa ba ni mahiapil sa asoy sa mga propeta sa wala pa matao si Kristo? Kay sa wala pa matao si Kristo, kitang nag-estudyo kanunay sa atong katekism, nasayran man ta. Nga wa pa matao si Kristo, ang Dios nagpadala na, naghimo na, og pipila ka mga tao, nga maoy magsulat mahitungod sa umaabot, labot mahitungod sa umaabot nga Kristo. Unsa kining mga tawhana sa kinatsila pa ang mga propeta, ang mga patriarka ug ang mga propeta. Nagsulat sila wa pa matao si Kristo, 300, 400, 500 katuig wala pa matao si Kristo. Ilan nang nasulat? Ang eksaktong tuig sa iyang pagkatao. Gisulat nila ang eksakto nga dapit diin siya matao. Gisulat nila unsang babayhana ang mahimo niyang inahan. Ang description ba, gihulagway ang babae nga mahimo niyang inahan o sa kabirhen. Gisulat na unsay iyang pagahimuon ining kalibutana. Gisulat na nga luiban siya sa usa siyang mga estudyante na ibaligya siya og 30 ka pidaso nga salapi. Ubang mga dagkong hitabo siyang kinabuhi, gisulat ng daan sa wala pa siya matao. Ang pangutana, kanang organisasyon, katilingban iyang gitukod, nasulat pa usab. Nasulat. Tingali na estudyohan sa inyong mga klase, usa sa mga propeta, usa sa mga sinugo sa Dios, kansang alimpatakan, gigiyahan, aron makakita sa unahan, masuwat nila ang mahitabo sa unahan, sa niini mao si Daniel. O ang sinuwat ni Daniel, natkatuna na ninyo, na nahimong kabahin sa balaang kasulatan, nagpabilin hangtod karon. Sa Daniel Kapitulo 2, versikulo 44, si Daniel nagsulat mga 400 katuig, wala pa matao si Kristo, yan ang gisulat. Nga magpangabot, huabot ang mga adlaw, nga ang Ginoo sa kahitasan, magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malunos og dili mawala. Gingharian nga mukaylap sa mga nasod sa kalibutan. Tanawa, gingharian gali kana society man na. Katilingban man ang gingharian, organisasyon man ang gingharian. Unsay pong ni Daniel nga nagsuwat sigon sa giya sa Ginoo, ang Dios sa langit magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud maguba, di yun malunos, gingharian nga mukaylap sa mga nasod sa kalibutan. 400 katuig wa pa matao si Kristo. Ugo niya, mupugnit lang tag duha ka propeta, laing propeta kansang pangutok gitultulan sa Ginoo, misuwat si Isaias, Kapitulo 2, versikulo 2. Ningon si Isaias, it shall come to pass, mahitabo, that the mountain of the Lord's house shall be established on the top of the mountains. Talawang sinultihan sa propeta, magpanghitabo, nga ang bukid sa balay sa Ginoo adto mahitarok sa tumoy sa mga bukid. Ang bukid sa balay sa Ginoo adto mahitarok sa tumoy sa mga bukid. O labaw siya sa tanan, ug ang tanang mga nasod magganayan ngadto kaniya. Tawa, gihulagway ni Isaias ang magpanghitabo. Ang kapunungan man nga mo'y labaw sa tanang mga kapunungan, kapunungan nga mahangad sa ubang kapunungan, ug daghang mga nasod magganayan ngadto pagpasakop kaniya.
Wa may lain kana nga atong matag-an kay ang kasaysayan nagaingon kanato katong nagtuon sa history kadaghan sa mga kapunungang nahitabo o nanganhinan ing kalibutan ang mga gobyerno, mga kapunungan mana, ang mga imperyo kapunungan mana, mga gingharian kapunungan man kana, niining tanang mga kapunungan, imperyo, dinastiya, imperyo, kining mga gobyerno sa tanang makapunungan usara ang nakasaksi, nakasaksi sa pagkatao sa mga ubang kapunungan, nakasaksi sa pagsulpot niini ngadto sa gahom, nakasaksi sa pagkahugno o pagkawala niining kapunungan ang nakasaksi ang kapunungang dili maguba ang Iglesia Katolika. Ay Alemanya, punungan man ang Alemanya, wapay Alemanya, diha ng Iglesia Katolika. Wala pang Italia, diha ng Iglesia Katolika. Wala pa Espanya, wala pa Russia, labi pang wapay Amerika, labi pang wapay Pilipinas, diha na ang Iglesia Katolika. Nakasaksi sa pagkatao ni ining mga gobyerno o kadtong mga gobyernong lahanaw na nasaksihan ang gobyerno ni Napoleon Bonaparte, ang imperyo sa Roma nga nahugno, pagkadaghan sa mga gobyerno nga natao misulpot sa gahom niya na hugno o nahanaw, mga ngaran nalay nagpabilin karon kinsa may nakasaksi sa ilang pagkatao sa pagsulpot sa gahom, nakasaksi ang pagkahugno, pagkawala. Iglesia Katolika ra may makaasoy ang kapunungang dili gyud maguba. Dili maguba mukaylap sa mga nasod sa kalibutan. Pagkadaghan sa iyang mga kaaway. Mga kaaway gikan sa gawas na dili iyang mga anak, dili mga sakop. Sama sa mga Muslim, katong Battle of Lepanto, uban pa. Sama sa mga Ostrogoths, Visigoths, kadtong mga barbarians sa Amerika, sa Europa. Mga kaaway gikan sa gawas nga naglusak sa Iglesia Katolika sa tuyo nga mahugno ug mahanaw. Nahanaw ba? Wala. Kaaway gikan sa gawas, mga kaaway gikan sa sulod, iyang mismong mga anak, mga obispo nga meribil ni bato kaniya, mga pare nga meribil ni bato kaniya. Nahanaw bang Iglesia Katolika? Nagadugang hinoon ang iyang kabaskog, nagadugang hinoon ang iyang kalig-on, ug tungod niya na siya ray kapunungan na nikaylap sa mga nasod sa kalibutan. Gikan sa labing amihanang dapit sa kalibutan, ngadto sa labing habagatang dapit, nagipuy-an og tao. Gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan, makita nato ang Iglesia Katolika. Nagadugang ang iyang kalig-on, ang iyang kabaskog, bisan pa sa mga kaaway, gikan sa gawas, gikan sa sulod. Sipong ni Daniel, magtukod ang Dios sa langit og usa ka gingharian nga way pagkaguba, gingharian nga mokaylap sa mga nasod sa kalibutan. Unya, mangutana ta, naabay mga pulong ni Kristong nagtugan, nga kanang kapunungan nga gisuwat ni Daniel dili maguba, naabay mga pulong nga nagtugan, nga kanang kapunungan na natukod gyud. Inyong estudyo nagtugan ninyo. Mga pulong ni Kristo nga nasuwat sa iyang apostol. Ang apostol nga naghangad kanunay na minaw ni Kristo, nakasulat siyang mga pulong. Si San Mateo apostol. Sa kapitulo 16, versikulo 18, inyong nakatunan pagayo, na si Kristo mingon sa ibabaw nining bato.
Pedro, tukuron ko ang akong iglesia. Iglesia kinat sila mag binisaya kita. Tukuron ko ang akong katilingban og ang mga gahan sa impyerno, ang mga kaaway, dili makabuntog kaniya, dili makapalusno kaniya. Tawa, natuman. Mga pulong ni Kristo nga na-record siyang apostol, nagtug-an nga natuman yun kadtong nasuwat ni Daniel, nasuwat 400 katuig, wala pa matao si Kristo. Ugo niya, sa dayon niyang sa kasalangit, iyang gisubli ni Kristo kanang pagkadili magguba sa iyang kapunungan, pagkadili magguba sa iyang katilingban, dili yun malosno, iyang gisubli sa dayon niyang sa kasalangit. Sa dayon niyang sa kasalangit, dito mas Mateo gihapon, naghangad dito naminaw, unsang mga panugon, suwat ni Mateo, kapitulo 28, versikulo 18, ngadtos versikulo 20. Unsa mga pulong ni Kristo na record ni Mateo? Mga pulong nagingon si Kristo, ang tanang gahom sa langit ug sa yuta nahatag kanako. Pangadto kamo sa tanang mga nasod. Tudloan mo sila sa gitudlo ko kaninyo. Bunyagan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Yang katapusan ng sentence nagingon, timani ako magauban kaninyo sa tanang mga adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kinsa iyang giatubang o gisultihan kadtong kapunungan nga magtutudlo, the teaching church, nga ang primerong mga sakop niini ang 11 ka mga apostol, kay patay naman si Judas. Unya nahulipan si Judas noon, no? Sa panahon nga sa kana si Kristo. Kadtong teaching church, kadtong kapunungan nga magtutudlo, mo iyang giharong, iyang gispasidanan, iyang gitugon, gitagaan siyang panalangin. Pangadto kamusta ng mga nasod, tudloan mo sila. Timan ako magauban kaninyo sa tanang mga adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Gisubli niya. He reiterated the indestructibility of the church that he founded. Mao man ang hinungdan. Mao man ang hinungdan ngano didto sa Philippine Military Academy. Bawa mo sa Philippine Military Academy, PMA. Adto bansaya, adto tudloe ang umaabot ng mga general. General Galeb, makita nimo ang ilang pagpanudlo, pagmando, adto man sa Philippine Military Academy. Kung timane, dito sa Philippine Military Academy, matod pa sa usa ka kadeteng nagsulti nako. Ilang giistudyohan ang Iglesia Katolika. Giistudyohan lang structure. Giistudyohan nila ang mga functions, ang mga katungdanan, ang mga lihok, ang mga sugo, ang mga tahas sa mga taong naa sa structure o hierarchy. Nangutana ko, ngano man, tunan man ninyo. Tunan namo kay dinha sa abilidad sa pagpangulo, naninguha kaming makat-on. Kat-on sa unsa, makat-on kami sa katarungan nganong Iglesia Katolika wa ay pakabungkag bisag unsa ka bangis sa mga kaaway niya, unsa may naan niya nga di man gid siya malusno o di man gid siya mahanaw. Mga imperyo na hanaw, mga gingharian na hanaw, mga ngalan na nagpabilin. Pero kining Iglesia Katolika way pagkahanaw bisan unsas kabangis sa mga kaaway, mga pare nga rebelde, mga obispong mga rebelde, di ang mahanaw, magdugang ang Hinoon ang iyang kabaskog o iyang kalikon. Unsa may naan niya? Tunan ka na namo. Basin pag makatuna namo, mahimo kaming mga maayong pangulo, maayong general.
hinoon kitang mga Kristiyanos dali ra og sayon rang tubag nganong di man magguba, di man mahanaw, kay ang Dios nagpasalig bisan ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog kaniya, timan ako magauban sa tanang mga adlaw. Naa diyang answer. Nganong indestructible, di man maguba ang Santa Iglesia. Mangutan na ta, nganong ingnon mong yun ni Ana, nganong gihimo man sa Ginoo nga way pagkalusno o way pagkahanaw. Sayon ra, ang atong pangutok makatug-an nato. Nga si Kristo dinhi sa kalibutan aron katunulan ang katawhan sa mga kahigayunan sa kaluwasan. Maluwas sila. Ug mao man ang tuyo ni Kristo, dili mosugot si Kristo nga moabot ang panahon nga ang katawhan kahikawan ni anang kahigayunan kanang pagtunol sa kahigayunan sa kaluwasan. Iyang tuyo nga ang katawhan maluwas, mahidangat sa langit. Busag mao nang iyang tuyo, dili siya makatugot nga kawad-an kining kalibutana ug usa ka magtutunol, panudlo. Mao nang hinungdan nga ang katilingbang iyang gitukod dili yun niya ikatugot nga mahanaw, kay ang misyon niini mao man ang pagpangluwas, ang pagpadayon sa iyang trabaho sa pagpangluwas. Apan ang pangutana, mga tao malang ani mo nagdumala, papa tao, mga kardinal tao, mga obispo, mga pare, mga tao malang ni. Ngano mga tao? Ug mga tao mahitabo man gyud na posible sa kinat sila pa posible man nga ang gipanudlo ni Kristo kaniadto dili nagyud mahidangat nato ang tibuok ug tinuod na panudlo, kay mahiwi-hiwi man sa mga taong nagsunod kaniya. Sa ato pa masayop di tang kapaniguro ron. Kung kining gitudlo ron sa Iglesia Katolika, mao ba gyud ang gitudlo ni Kristo? Nganong di ta makapaniguro, kay mga tao lang ang nagdumala nene. So may kasiguruan na to. So may atong ikatubag. Tubag na to mao. Kanang imong pagduda, badawat ng pagduda nimo kung nagbuot pa si Kristo nga ang mga manudlo ang mupuli kaniya, magsalig lamang, isalig lamang dinha sa tawhanon nga galamhan. Pure human power, lunlun tawhanong gahom maoy mupadagan sa Ebanghelyo. Siguro gyud nga dunay mga mabuasot, siguro gyud nga mabali, maturse sa daghang mga katuigan nga magpangagi. Kaya ang isulti karon, lainon man pagsabot sa naminaw sa gitinudloan, nya kadtong tinudloan maoy manudlo, lain naman sab doon na may ipuno. Kung balikon ko, kung ang mga magtutudlo nga kapunungan buot ug nagbuot pa si Kristo nga isalig lamang ang pagpadagan ug ang kalampusan sa pagpanudlo, kung isalig lamang sa tawhanong gahom, siguro gyud nga dili mahidangat sa mga kanasuran ang tinuod yun nga panudlo, kay matursi-tursi man lain-lain ang mga tao panagpangagpas. Apan dili wa magbuot si Kristo, wa magplano, labi ng wa magbuot. He did not will, si wa siya magbuot nga isalig kining tanang pangako dinha sa tawhanong gahom lamang. Nagbuot si Kristo nga ang Dios mugiya, muabag, magtultol sa iyang gipapuli kaniya pagpadayon siyang trabaho.
Sa ato pa, ang kapunungan nga gitukod ni Kristo nga niya ning kalibutan ng Iglesia Katolika, nagpanudlo sa tanang katuigan, dili sandig, dili salig sa ilang tawhanong gahom lamang, kundi ang gahom sa Dios. Sa may pulong ni Kristo, may mga pulong ba si Kristong gibilin nasuwat sa iyang mga apostol, nagtugan nga ang Dios maggiya, magtultol kanunay aron mulungtad ang tinuod, dili matorsi ang tinuod. Na ubay-ubay mga gisubli ni Kristo. Ang nindot kaayo, ang Juan 14:16 o ang Juan 14:26. Mingon si Kristo, ako moadto sa akong amahan. Sa 26, o ipadala sa amahan ang Espiritu Santo, ang Espiritu sa kamatuoran, nga mopadangat sa inyong panumduman sa tanan nga gitudlo ko kaninyo. Dunay mopadangat pagbuot sa Ginoo nga ang magdasarenda, kinat sila pa, ang magdrive, ang magiya sa iyang mga kahimanan, kay ang mga obispo, mga pare, mga kahimanan man sa laktod pagkasulti, ang iyang teaching church kahimanan man niya, iyang pagbuot nga giyahan kini sa kahitasan, giyahan kini sa Dios. Matud pa niya, ang Espiritu Santo ipadala sa akong amahan, mopadangat sa inyong panunduman sa tanan gisulti ko kaninyo. In other words, in English pa, the church founded by Christ is infallible. Nga ang katilimbang gitukod ni Kristo, dili masipyat, dili masayop sa pagpanudlo ang buot ni Kristong ipatudlo. Nya ingnon ra ba dayon ta? Sa goy masayop. Saan kasaysayan no? Kadtong scientist nga si Galileo, order ma ang papa, dili pa ka naugon, sirhan iyang balay, sirado dito sa taas, di pa ka naugon, kay ang tuyo nga dili makapadayon siyang pagpanudlo. Sa may gitudlo ang Galileo, tudlo mas Galileo tinuod. Kung sa man tinuora, si Galileo nagtudlo mas sa tinuod nga ang kalibutan, kining atong kalibutan, nagbiyahe tuyok sa adlaw. Dili kay ang adlaw may nagbiyahe tuyok sa kalibutan. Kay kaniadto ang pagtuo sa mga tao, ang adlaw, kini adlaw mo'y nagbiyahe, kalibutan ni mo'y nagbiyahe tuyok sa kalibutan. Karon na fiho man, naklaro man, nasuta man, wan ang magiduda nga dili ang adlaw mo'y nagbiyahe tuyok sa kalibutan, kundi ang kalibutan mo'y nagbiyahe tuyok sa adlaw. Husto man si Galileo, sayop mang ang papa, kay ang papa nagpatuo man atong kinaraang pagtuo nga ang adlaw mo'y nagbiyahe. Anya, infallible ay. Nahay man diyan pagkadili masayop, sayop man laging papa. Ato man ang madunggan. Madunggan, magsakay tag barko. Madunggan ato, patupitas, barberia. Ha? Madunggan tag magpaabot tag jeepney, nga sakyan nato. Ay, mahisumukan ta sa mga dili katoliko. Sa may atong itubag. Ang angan mang muingon nga, pasagdi lang. Si pasagdi lang. Ha? Okay. Ang tinuod ni Ana, ang pagka-infallible sa Santa Iglesia, ang pagkadili niya masayop sa pagpanudlo, kana labot lamang sa duha ka butang. Faith and morals. Why labot ang science? Why labot ang mathematics? Why labot ang economics? Kay ni ang Santa Iglesia, ang iyang mission, ang pagpanudlo man sa faith, ang mahitungod sa kaluwasan, og morals,
ang pagpanudlo unsay dili sala, unsay sala. Dili manudlo og science ang misyon sa simbahan. Sa ato pa mahimo bisan kinsang obispoha, bisan unsang katolikuha, bisan unsang papaha, mahimong masayop sa science, mahimong masayop sa mathematics, apan dinha sa natad sa faith and morals kay mao man ang gisango ni Kristo, dili masayop. Nganong dili masayop? Dili gumikan sa iyang tawhanong gahom, kundi sa gahom sa Dios. Mo hinungdan nga dili masayop. Mulalim na kung dili tagaan ni anang panalipod nga infallibility, kung dili tagaan, kung wa pa katagae sa Ginoo ni anang panalipod nga infallibility, sa ito pa ang pagkadili masayop sa pagpanudlo sa faith o morals, kung wa pa katagae ni ana, wala nayabag na rong panudlo. Kay masayop, mandiay. Mao nga mugbo kayo na itong panubag. Ingdong tanga, uy, kanang inyong doktrina sa infallible, hindi masayop. Di, may makadawat ni ana. Kay way taong dili masayop. Tabuag, upit, tinuod ka ng way taong dili masayop. Pero kung nanay Diyos mag-abag ka niya, dili siya masayop. Ug ayong Ginoo, ipadala ko Espiritu Santo nga mopadangat sa inyong panumduman sa tanang gitudlo ko kaninyo. Promise of infallibility man ka na, nga natuman yun. Okay. O kanya, ang bugno, batok ni anang panudlo sa Santa Iglesia, makalilisang man. Sa pagkakaroon lamang, pagkakaroon lang, timan naay mga pare nga nangguwa sa Santa Iglesia, nagawalig, nagpanulat, batok sa Santa Iglesia. Ang ilang mga libro, kusog ra banghalin. Kana lang libro nga gisuwat sa pare nga Salesiano, si Padre Antonio Pisuta. Rektor kana, pangulo kana sa seminaryo kaniadto. Karon unsa naman? Pastor na siya sa Baptist. Ug dili lang pastor, nagsuwat yung matahom kayong hitsurang libro, gitawag The Truth Encounter. Naadya giunsa niya pagkulata ang mga pagtulunan sa Iglesia Katolika. Ug dili lang siya. Dito sa Amerika lay mga pare Jesuita nga nagwaling, nagpanulat, batok sa Santa Iglesia. Mga kaaway maninggikan sa sulod. Dili man ta mahibulong nini. Sa unang-una pang mga siglo, former centuries, diha may Arios, diha may Sergios nga patriarka, o inunta, o matay patriarka, inunta asobispo, si Posios. Pagkadagahan, Nestorios, nga mga pare o mga obispong nanudlo batok sa Santa Iglesia. Hay naman sila ron. Primero, dagan silang nakabig. Pero karon naon sa man, ang mga ngalan na nila mo ay nagpabilin. Ang Santa Iglesia, ang ilang gilusak, nagpabilin nga naas kaligon sa dugang, hiyong ko sa dugang kabaskog ug dugang kaligon. Ang mensahe ko mao, magbantay ta kay kining iglesia, kining katilingban gitukod ni Kristo sa pagkakaroon na ang daghang mga kaaway. Magtuon kita unsag yun, dungagan palapman nato ang atong kasayuran may tungod sa Santa Iglesia. May tungos katilingban gitukod ni Kristo. Sa Amerika lang karon, labad ang ulos papa sa daghang mga teologo sa Amerika, sa Holland, sa Belgium ug uban pa. Nanay mga teologo nga pare nga nasudlan magkag-unsang nasuod sa utok. Nagpanudlo na
nga dili tinuod nga dunay mga anghel. Dili tinuod nga kanang mga sakramento, pito sakramento, dili tinuod nga tinukod ni Kristo. Mulalim na. Ugo niya, ang Catechism of the Catholic Church, kanang matahom kaing libro, nga padaghan sa Roma. Abi nimo sa kantalita ilang gitawag og the Catechism of the Catholic Church. Dili catechism, catechism. Sism gali sa ito pa, nagkabulag. No? Nagkabulag, nabuak-buak. Nawalang kabinuang buwang. Balikon ko sa pagkakaroon, ubay-ubay. Daghan giniyon ang mga tagasulod sa Santa Iglesia. Agon mao ang pagpaila sa sunod nato nga mamumulong nga mopaambit nining tema Educating All Divine Believers on the Fundamentals of the Catholic Faith. Apan sa dili pa tuguti ako sa pagpangayo og katahuran maayong buntag kanatong tanan. Ang ato ang sunod nga mamumulong naingon ta nga usa na ka veterano sa pagpangalagad apan sa kanunay nagpabiling sa kabatanon. Ganuman kay bisan pa man sa pagligid sa daghanan ng kayong mga katuigan, ang iyang kaasgot sa init sa pagpangmangalagad nagpabilin. Tungod kay ang paghimo sa maong buluhaton hinapinan man sa gugma, sumala pa ni Judge Esculiamata. He is a Doctor of Education, a Master of Arts, a Bachelor of Science in Education graduate, and a Bachelor of Laws. With regard to his present works, he is a Professor of Education in the Graduate School in the University of San Carlos and a practicing lawyer. Formerly a high school principal, a Dean of Liberal Arts, and a Schools Division Superintendent. Government examination pass, the bar examination, Schools Superintendent examination, a Senior Teachers examination passers. Mga pinalangga akong nga kaigsuonan, atong dawaton sa masipang pakpak, ang atong pinalangga nga igsuon si Attorney Marcelo M. Bacalso, member CFD National Board of Governors and National President. Reverend Fathers who may be present here, our beloved Bishop, if he's still around, our beloved President, National President of the Catholic Faith Defenders, Dr. Fortunato Dayot, Attorney Obas, prime mover of this activity, Judge Mata, Judge Empleo, all my brothers and sisters who are here now. Ang tema nga gisangon kanako maurag 20 minutos na liko ang nakabilin. Usa ka tema nga
sa Binisaya pagyod sa mga taga-Banika rural area, dako kayog sangab, extensive. O paninguhaon ko nga mahuman ang akong pagtuki, mubuon lang, sulod ni ining nahabilin nga mga gutlo. Kaya nag-ingon man ang tema, educating all divine believers on the fundamentals of Catholic faith, a call of the time. Nasa Binisaya pa, balikon kong giyon ako nga ang matahong pinulungan, Binisaya magyod. Ang pagpakat-on sa tanang matuuhon, pagpakat-on kanila sa mga dugukan nga mga pagtulunan, fundamentals, ang mga dugukang pagtulunan sa pagtuong Katoliko. A call of time mao kining tawag karon sa atong panahon. Tawag sa atong panahon nga gipahingusgan, pagpamulong sa gingon ta nga katilingbang gitukod ni Kristo, the call of the church. 1965 pa, ipalanog sa Santa Iglesia, pinaagi sa Konsilyo Vaticano, nga ang call of the time, ang tawag karon sa atong panahon, mao ang pagpakat-on kanato, ilabi na sa wala pa makat-on, ang pagpakat-on kanila sa mga dugukang pagtulunan sa Iglesia Katolika. 1965 pa, pila namang katuig ang nangagi, daghan ng mga tuig. Ang Iglesia Katolika, ang katilingbang gitukod ni Kristo, sa iyang dokumento 1965 pa, Apostolicam Actus Citatem, buot ipasabot sa in English pa, Decree on the Apostolate of the Laity. Sa Binisaya, ang mando og sugo labot sa gimbuhaton sa mga dili pare sa magkanato. Ang Iglesia Katolika nagkanayon in regard Artikulo 31 na, Artikulo 31 sa Decree on the Apostolate of the Laity. In regard to the apostolate for evangelizing and sanctifying men, the laity must be specially formed to engage in conversation with others. Labot sa apostolado sa pagpanudlo o sa paghimo sa katawhan nga balaan, sanctifying, ang mga dili pare must be specially formed, kinahanglan organizon, kinahanglan formahon, and to engage in conversation with others. Nga sa diyang maporma na sila, kasangkapan na sila sa pagkahaniti nga makighinabi sa ubang mga tao aron mo dangat ang mensahe sa Santa Iglesia ngadto kanila. Specially formed, espesyalong yun pag-organize ang mga dili pare. Muprangka kitag pangutana gikan sa 1965 hangtod karon, kanang agda umando sa Santa Iglesia, has there been a serious move? Doon na bagay tinud alay nga kaakuhan aron ma-specially form ang mga dili pare? Doon na ba? Muprangka kita sa pag-ingon nga ang kasayuran nato
ang atong edukasyon may tungod sa katilingban ni Kristo, the church, iyang pagtulunan o iyang kasaysayan. Ang atong nagkatunan gitawag na og kindergarten catechism. Balikon ko ang atong nakatunan kindergarten nga catechism nga natudlo nato kanadtos panahon sa Flores de Mayo. Ug kanang kindergarten catechism dili kana musalir kung kita makigharong na sa hinigalang pakigharong sa atong mga igsuon na dili Katoliko. Di musalir ang kindergarten catechism. There is a need of teaching the laity lessons far beyond deep lessons nga dili kindergarten catechism. Tudlo sa atong Flores de Mayo, si Maria inahan sa Dios. Sige tag memorya. Pero hisumukan ta sa Iglesia ni Cristo ni Manalo sa Sabadista nga atong ikahinagbo sa Barberia, ikahinagbo dito sa huwatanan sa jeepney kay mosakay ta, ikahinagbo sa ubang dapit ingnon man ta. Oy dong, inahan sa Diyos si Maria. Ang Diyos way sinugdan, way katapusan, way beginning ang Diyos. Kung si Maria inahan sa Diyos, sa to pa ang inyong Diyos, doon na day sinugdanan. Diha day magsugod ni Maria. Dili na tinuod pagtulon anaw eh. Kung sa may ikatubag, kung kindergarten catechism lang atong nahikatunan, di tang katubag. Dili tang katampo. Dili tang makatuman yan ang agda sa simbahan nga ipadangat yun ang tinuod nga mensahe sa Santa Iglesia ngadto sa atong mga kaigsuonan. Dili lang ipadangat ang mensahe matud paniining Apostolicam Actus Citatem. Dili kay mga igsuong nahibulag nato atong padangatan sa mensahe, kundili matud pa sa Iglesia Katolika hangtod ang daghan kayong mga Katoliko nga wala masayod niining mga dugukang pagtulunan, kinahanglan ihatod ipadangat kanila. Uban niya Apostolicam Actus Citatem kana sugo sa Santa Iglesia. Sa laing dekreto, laing sugo sa Iglesia Katolika nga gitawag nga kanunay malitok sa kadaghanan, Decree on Ecumenism. Usa ka sugo sa Santa Iglesia nga naturse nahiwi sa pagsabot sa daghang mga Katoliko. Balikon ko nga naturse nahiwi sa pagsabot. Kay ang Decree of Ecumenism sa Binisaya yun ang ipasabot. Ang sugo labot sa panaghoy-hoy sa tanang katawhan. Unya unsa man tursi sa pagpanabot nga nahimo sa laghang mga Katoliko. Hiwi nga pagsabot. Didto sa Amerika o sa Europa kay makighoy-hoy man kita sa atong mga igsuong nga ibulag nato. Kontra man sila sa larawan, ubay-ubay ang mga simbahan sa Amerika na ang krusifiho, gitangtang ang larawan, krus na lay magpabilin. Kay ngano, di man mo sugot ang protestante doon na larawan. Sugot sila doon na krus, pero larawan nila sa musugot, gitangtang. Hiwi na pagsabot sa ecumenism. Daghan pa mga practices. Ang Santa Iglesia nagsugo sa iyang laing sugo, Constitution on the Sacred Liturgy. Nagsugo ang Santa Iglesia that the music
permitted in the rites of the church, in the celebration of the Eucharist. Magsugo nga ang huni ang musika nga ikatugot sa atong santos nga misa. Sacred music. Sacred music. Balaan nga huni. Kung sa may makita nato sa ubay-ubay ng mga simbahan, ang huni dili man secret, huni man sa nightclub, kano magsayaw-sayaw, dili man secret music. Anong nahimo man na, dili tanan, tungod ni anang hiwi nga pagsabot sa ecumenism. Kamo ang may gusto sa mga protestante, huy man, uyunan lang po, biyaan ang secret music, gawion ang music dito sa nightclub. Nga murag magsayaw ka sa panahon magtambong sa mesa. Kitang mga laity, kung sa may atong nahimo, nakahimo batag mga pangako, aron paghimo og mga pagkurihir? Wala. Nganong wa man ta magkabana? Kay wa man ta magkat-on. Wa man ta magbasa sa mga mando sa Santa Iglesia. Ilabi na ang tingog sa Santa Iglesia pinaagi sa Konsilyo Vaticano II. Unya, niining decree on ecumenism nga natursi pagsabot sa daghang mga Katoliko. Ang Iglesia Katolika nagmando niya, basahon ko. Artikulo 9, Decree on Ecumenism. We must get to know the outlook of our separated brethren. Kinahanglan magpakisayod kita sa mga panlantaw sa mga igsoon nga nahibulag nato. Mga Iglesia ni Cristo, mga Protestante, Saksi ni Jehova, we must get to know. To achieve this purpose, aron makabot ning tuyua, the study is of necessity required. Kinahanglan ang pag-estudyo. And this must be pursued, kini himuon with a sense of realism and goodwill. Mayong kabubuton, dili ang pagpangaway. Catholics who already have a proper grounding need to acquire a more adequate understanding of their respective doctrines of our separated brethren. Usama nas binisaya nga ang mga dili pare, mga Katoliko, nga nakat-una, natarok na pag-ayo, kasayuran, mahitungod sa pagtulunan sa Iglesia Katolika, ang fundamentals, ang mga dugukang pagtuo, nasayod na, matupad Santa Iglesia, need to acquire a more adequate understanding of the respected doctrines of our separated brethren. Kinahanglan masayod sila, tunan sila, pahibawon sila, unsa ang mga doktrina sa mga igsuon nga nahibulag nato. Nganong kinahanglan man ta masayod sa mga doktrina sa Iglesia ni Cristo, sa Saksi ni Jehova, uban pa, 22,000 man sila kapit. Nganong kinahanglan man masayod? Kay ini sa paninguha nato nga ipadangat ta ang tinuod nga mensahe sa Santa Iglesia. Ipadangat ta ang tinuod nga ipatudlo sa Santa Iglesia. Kinahanglan masayod ta sa mga babag. Masayod tag unsa ang mga objeksyon. Masayod ta unsa ang opposition, masayod ta unsa ang mga pagsupak, aron mahibaw tag asa taagi, asa taliko, aron makapadangat
kita sa mensahe sa Santa Iglesia ngadto sa ilang mga alimpatakan ug sa ilang balatian. We have to know. Sama ron sa kanunay na kung example nga ipasabot. Si Maria, gitawag nila Maria Santissima, unya Immaculada, way man sa sala, dili man na madawat. Kay nga naman, si Maria sa nasulat sa balaang kasulatan, Lucas Kapitulo 1, nasulat ang pahayag ni Maria nga nagaingon, nalipay ako, nagmaya ang akong kalag, ngadto sa Dios nga akong manluluwas. God my Savior. Yung ingnon dahin ta nila, tanawa, unsay pulong ni Maria, mapasalambot, malipayon siya tungod sa Dios nga nagluwas kaniya. Og linuwas si Maria, makasasala. Pareho nato, makasasala. Kay makasasala man si Maria, ay nganong gitudloan mamugod sa inyong tinuoan, inyong mga pare nanudlo man, nga si Maria Immaculada, wise man sa sasala. Mismo si Maria nga miangkon man nga linuwas siya. Balikon ko, kung ikita, ikaw ang giingnan ni ana, kindergarten, katekism, rang nakatunan nimo, di kang katubag. Dili kang katabang sa Santa Iglesia, nagkinahanglag palabang, nga masabot unta, mudangat unta ang tinuod pagtulunan ni ining atong mga igsuon. Pero og nasayod ka, mingon dayon ka, Brad, ang imong sabot sa manpulong luwas, usara man ka klase? Ngayon naman, duha man ang kahulugan sa pulong luwas. Ang kahulugan nga usa mao, gihawiran, gipugngan, nga dili mahulog, o wa gyud mahulog, luwas kana. Usa may laing luwas. Ang luwas na kini o kanang tawhanan na hulog na, gilukat siya, gibawi siya, gibunlot siya, na luwas. Duha man ka klaseng luwas, ang preventive redemption o restorative redemption. Si Maria naluwas sa paagi nga nahulog na siya, gilukat o gibawi siya. Dili, si Maria giluwas sa Ginoo, tuyo gyud sa Ginoo, nga kahawiran siya, kapugngan siyang dili mahiambak sa sala, ug wa gyud mahiambak, luwas siya. Ang imong luwas usaraman, naa ka diha, ingon ta masayo. Okay, Mike Son, educating fundamentals of the Catholic faith, ang mga dugokang pagtulunan. Imo nurong maaninaw, ma-imagine karon tingali, unsa man ang mga dugokang pagtulunan sa Iglesia Katolika na kinahanglan atong hikatunan sa ubang mga Katoliko o sa mga dili Katoliko. Imong ma-imagine unsa kang dugog kang pagtulunan, no? Muuna ko sa pag-ingon. Ang tao dili lunlon lawas. Difidi ka na pagtulon ang dinamaliso. Not pure physical. Dinha sa tao anaan nahalambigit ang lawas ug ang dili lawas gitawag og kalag. Ang mga mananap dili man ingon niyan.
doon na bitay usas akong mga tinunan. Akong iasoy, nangutana ko sa graduate school. Kinsa man kaninyo ang nakakita ug bisan unsang klase sa mananap nga mipahiyom, mo smile. Sige silang hangad-hangad, pahiyom. Dunay ngisi sa unggoy, ngisi sa tiger, pero kanang ngisi dili pahiyom. Kaya ngano, unsa man ang pahiyom? Ang pahiyom sa psikolohiya, psychology, mauman ang epekto sa concept. Unsa man ang concept, wala ba'y binisaya ni anak? Ang concept maoy usa ka butang nga ang katarungan lamang maoy makakita, dili ang mata maoy makakita. It's the mind's eye that can see. Pananglitan, usa ka dakong hawan na ang bukid, green ang bukid, daghang mga bulak na ay nagdagayday sa bukid, tubig nagdagayday. Makita man na sa kabaw. Kita sa kabaw ang manindot nga hawan, manindot nga bukid. Makita niya ang bukid. Apan diling kakita sa beauty ni ining tanan. Beauty, nakita ba niya? Ding kakita. Ang concept beauty, di niya makita. Pero ang tao, nakakita dili lamang sa hawan, nakakita dili lamang sa mga bulak, nakakita dili lamang sa bukid, apan nakita niya ang beauty ni ining tanan. Ang beauty mao ang concept. Ang beauty mao ang non-physical thing that the mind can see. And only the human being has that power. Ang tao lamang maoy dunay gahom sa pagkakita, na makakita sa mga butang away lawas. Sa English pa, see things without dimensions. No length, no width, no thickness. Things without dimensions. Makakita sa concepts. Sa tanang mga mananap, mga 20,000 man klase sa mananap na yung kalibutan na, usara gayod ka mananap, nga nakaangko ni anang gahuma to see things that do not have dimensions. Ang tao lamang. Mao, natungod sa concept, ang tao lamang mo'y makapahiyom. Kaya maghuna-huna ang tao, may putang indota at itong hitabua, pahiyom siya. Tungod sa concept. Alright. Pagkaayong, pagka-ariglar ni adto, arrangement, concept, mupahiyom siya. Ang pahiyom, epekto sa concept. Ang mananap sama sa unggoy, kabaw, mupahiyom ba? Dili, oy, mungisi, pero dili pahiyom. Okay. Nganong dili man makapahiyom? Kay wa sila'y galamhan nga makapahimo nila nga makakita ni anang mga butang nga walay dimensions. Makakita sa concepts. Abi nimo, kung ang unggoy pananglitan makakita pa sa concepts, makakita sa mga butang nga walay dimensions, walay length, walay width, walay thickness. Sama sa honesty. Honesty is a thing. No dimensions. Man can see honesty, but honesty has no dimensions. Evil, goodness, regularity, arrangement, punctuality, pulusty concepts. These are things having no dimensions, which man can see, not with his eyes, but with his mind. Kung ang mga mananap sama sa unggoy, doon na pa'y concepts, unsa may mga sangputanan.
Ang unggoy kung doon na pa, sa ato pa ang unggoy may gahom sa pag-compare o pag-contrast. Makakita sa makalainan o kasamahan, inya maka-analyze, makapangatarungan, makaingon, therefore, kapangatarungan, o ingon pa niya ng unggoy, nag-usbaw unta, nag-increase unta, nag-improve unta ang iyang pamaagis panghinabuhi. Dili na unta mangawat, magdaro ng unggoy, mananom, kay ngano, resulta man sa reason. Ang unggoy, dili na magpuyo sa kakahuyan, tingali. Mutabas na sa kahoy, maghimong balay. Kay doon na may concept, doon ay reason. Pero ang unggoy, sukad siyang pagka-unggoy, unggoy lang gihapon. Why improvement? Nganong why improvement? Kay why concepts, why reasoning. Tao lamang, doon ay concept, doon ay reasoning. Mao'y hinungdan nga ang tao lamang, mao'y naka-improve sa iyang paagis panginabuhi. Masige siyang improve, hangtod tuan na siya sa buwan, muadto na siya sa Mars. Siging improve tungod sa concepts o reasoning. Ang kabaw, nahibaw ba siya nga kabaw siya? Wow, ang manok, wa mahibawang manok siya. Ang iro, wa man mahibawang iro siya. Ang unggoy, wa man mahibawang unggoy siya. Kay nahibaw pa sa ato pa makapangatarungan, makakoncept, makapangatarungan. O makapangatarungan, siguro yung doon ay improve. Kay mo man na resulta sa reason, improve. Pero wa may improve. Unggoy malang gihapon. Proiba ka na nga walay concept, walay reasoning, nagpabilin nga ang tao lamang maoy ni Adonai niya ng gahuma, ubusa siya lamang maoy naka-improve. Ngano man, pagtulunan sa Iglesia Katolika, fundamentals, ngano nga ang tao lamang mo'y ingon ni Ana, ngano man. Ang Iglesia Katolika nanudlo, pinagis kasaysayan. Ngano? Tungod kay ang tao lamang ang gipaambit sa Dios sa iyang gahom sa pagpangatarungan. Only man, God has shared His power of rationality only with one creature, man. Siya ra ang gibahinan. Wan ay laing gibahinan sa gahom sa Dios, sa gahom sa pangatarungan, tao lamang. Pagtulunan sa Iglesia Katolika. Pangutana, kung ang tao lamang ang gibahinan, gipaambit sa gahom sa Dios, gahom sa pangatarungan, pangutana, ingnon ka ni Ana sa Dios kung wala pa siya ituyo? Could God share His rationality with man if He had no purpose? Wa siya ituyo nga bahinan niya ang tao. Pure reasoning magsulti nato. Nga dili, oy, doon nag-purpose ang Diyos. Ngano ang tao lamang ang iyang gipaambit sa gahom sa Diyos nga mao ang gahom sa pangatarungan. Doon special nga binuhat ang tao. Sa may binisaya sa special, kinat sila man nag-in-English. Nindot pa itong binisaya, kaya masabot ito pag-ayo. Kung may yung special, ang musantok sa itong una, ang spelling naman sa special. Okay. Sa binisaya, yun, ang tao mao'y linain nga binuhat sa Diyos. Linain nga binuhat sa Diyos. Siya ra'y linain. Siya ra'y special. Anong linain man siya? Kay dunay linaing tuyo ang Diyos alang kaniya. Dunay linain, special purpose para niya. O ang santos nga kasulatan gitudlo sa Santa Iglesia.
nga ang special purpose ang linaing tuyo alang sa Dios mao tungod kay ang tao gikan sa Dios from God. God was his point of departure. Ang iyang gigikanan Dios man ngadto usab sa Dios siya mo pauli. God is his point of departure and his point of destination. Ang unggoy, kabaw, mananap, tanan, mananap. Point of departure, Dios. Ang ilang gigikanan, Dios. Pero ang ilang point of destination, ang ilang sangkuanan, dili Dios. Adtos yuta ang ilang sangkuanan. Okay. Unsa may musangko ngadto sa Dios? Nga kining lawas sa mamatay man, madugta man. Ang nahalambigit sa lawas, nga mao ang principle kato sa ang sinugdanan. Ang principle of reasoning, which is the soul, mao'y dili mamatay. Ang tinugdan niya ng gahuma sa pangatarungan nga gipaambit sa Dios. Ang tinugdan mao ang kalag. Na dili mamatay bisag madugtag mo pauli na sa yuta ang lawas ang maong kalag dili mamatay o tudlo sa Santa Iglesia kining tinubdan sa pangatarungan nga dili mamatay maong kalag mo pauli ngadto sa Dios mo atubang og husay do na nay judge dito ha okay. Doon na husay siyang mga binuhatan. Human sa husay, naa ang gante o naa bahinoon ang silot. Gitudlo sa Santa Iglesia, dinalantabo ka o Biblia, gawan tayo oras. Gitudlo sa Santa Iglesia, nga kanang kalaga, kanang tinubdan sa pangatarungan nga dili mamatay. Pinaagi sa pagbuot sa Dios, kay gamhanan man ang Dios. Pinaagi siyang gahom, mahiuli, mahalambigit pag-usab sa iyang lawas. Kanusa sa panahon na si Kristo makapkanaog na, maningil sa lawas o kalag. Pinaagi sa gahom, mubangon sa lubnganan, mubangon sa mga dapit diin sila mapukan. Ang nahiusa pagbalik nga lawas o kalag. Ingnon ta, yati no, lisod man ang tuhuan. Umulalim dito sa dagat, tuana sa dagat, kay nalumos man, niya, dito man ang lawas, dito ni tugkad magyod, niya, mabanhaw. Lisod tuhuan aoy. Kinanglan. Mantigo ta sa science. Kung sa ilisutuan, kana lang adlaw nga atong makita, pinaagi sa mga instrumento sa scientists. Sierto sila, wa sila'y duda, nga ang adlaw sunog o sa kasunog. Unya, ang bahin, ang bahin sa adlaw nga masunog, kada segundo, every second. For ang timbang niya ng masunog, timbang, the weight, is 4.5 million tons. Ang masunog kada second, kada segundo. Sa usa ka minuto, pila man ka segundo? 600. 600 ka 4.5 ka toneladas ang masunog sa lawas sa adlaw. Unya sa usa ka oras, sa usa ka adlaw, sa usa ka semana. Ang pangutana sa scientist, maoma na ang katulin, tulin man kayo ang sunog. Nganong waman maugdaw o mawad-an na sa kahayag, unta ang adlaw. Waman maugdaw, waman gid mahurot, pagkasunog o mawala na unta siya. Maoma lang gihapon. Din ang katubat ang scientist niya na. Dili na silang ka-explain. Nga sunog, tulin kayong sunog, pero wag yun mahurot pagkasunog, maulang gihapon ang adlaw. Nga naman, din ang matubag nila.
din ang masabot. Ang Ginoo ra na mo'y makasabot. Banhaon ni Kristo ang tanang nangamatay. Pinagis iyang gahom. Mahalambingit pagbalik ang lawas o ang kalag. Di masabot o di sutuan. Isod. Pero why kinutuban sa gahom sa Dios? Maigsoon, fundamental na sa Catholic faith. O kadtong na impyerno wa mahalangit, kalag na na impyerno, sama niya atong nahalangit. Mahibalik, mahalambigit pag-usab ang kalag nila sa na impyerno sa ilang mga lawas. Revelation by Christ being taught by the Catholic Church. Tira, sulti na ni Kristo, sulti lagi ni Kristo. Katuhuan ka siya. Man ni mga ison. Si Kristo sawa pa siya musa ka sa langit. Iyang gipasidaan ang daghang mga butang nga nakita nga wagid siya mamakak. Mabasa ni mo sa Ebanghilyong San Lucas. Di na natuukbong Biblia, kaya buwan natin panahon. Mingon si Kristo, kining akong kadugo mga Hudyo, tungod sa ilang pagdumili, wa man mudawat kanako. Moabot ang panahon nga ang nasod nga Hudyo lubaon, ihawon sa mga ngagaw, mga konkistadores. O kadtong dili maluba, dili maihaw, kay tuas sa layo sila sa Jerusalem, magtibulaag sila, dispersion sila sa daghang mga nasod. Natuman ba? Natuman. Basa tag history. In the year 70, the Roman soldiers headed by Titus the general, ang mga Romano nga pagano pa, pinanguluhan ni Titus, midasmag sa Jerusalem, gipatay ang tanang mga Hudiyong ilang makita, bata og tigulang. Kadtong mga Hudiyong wa diya sa Jerusalem, sa kahadlok, nanlakaw, nangagiw ngadto sa lain-laing mga nasod. Nangagiw sa Russia, nangagiw sa Poland, nangagiw sa Fransya, nangagiw sa Espanya, abot sa Britanya, abot, nadiin-diin na lang mga Hudiyong nakaiskapo. Natuman. Unya, mingon si Kristo, kining matahong siyudad sa Jerusalem, ang garbo sa akong kadugo. Kay matahong maging siyudad, Jerusalem. Labi na itong panahon na may garbo, na may laing civilization makatumbas niya. Lunuson kini, pagkamangon kini sa yuta sa mga konkistadores. Natuman, ang tibok Jerusalem, gigunob, ipakamang sa yuta, wanay balay na habilin. Igunob sa mga Romanon. Natuman. Mingon si Kristo, dugang pangsilot ni ining akong kadugo mao nga kining Jerusalem nga ilang pinangga, tamak-tamakan kini sa mga pagano, magpuli-puli ang mga pagano sa pagtamak-tamak kaniya. Sa to pa ang Jerusalem maagaw sa daghang mga pagano. Natuman, abot ang Ehiptohanon, abot ang Persya, abot ang Grego nga Alexander the Great, uban pa, puli-puli ug tamak-tamak sa Jerusalem nga balaang yuta. Samtang ang mga Hudyo didto nagtibulaag. Ingon si Kristo, apan. Si dunay however si Kristo, dunay apan. Moabot ang panahon, moabot ang kinutuban ni ining tanan nga kining kadugo nako dili na magkatibulaag o mahiusa sila pag-usab, mahibalik sila o makatukod pagbalik sa ilang gingharian. Natuman ba? Natuman. Pagka 1945, year 70 man to silang nangagiw, nagtibulaag, year 70. Pagka 1945, pila man na ka tuig na.
Ang mga Hudiyo gumikan sa usa ka lider nga Ben Gurion, milampos sa pagpanawag sa mga Hudiyo gikan sa Amerika, Inglaterra, Russia, ubang pang mga nasod, pagpauli ngadto sa ilang yuta. Na mauli sila, dinalang ilang kinaadman, dinalang ilang salapi, o mitukod, milampos pagtukod, pag-usab sa ilang gingharian nga karon gitawag og Israel. 1946 na ugbok pagbalik nga dugay nang nawala unta natuman og miingon si Kristo. Pinaagi ni Apostol Pablo nga iya usa siyang special nga apostol nga sa maghinapos na ang kalibutan sa panahon nga si Kristo taliabot na about to come, ang mga Hudiyo wa modawat kaniya sa ultima ora, mudawat na kaniya, makasabot na nga ang Kristong ilang gipaabot dugay na di ay nahiabot. That Christ whom they have been waiting for had come many centuries ago. Ang mga Hudiyo nagtuo man silang Kristo, pero si Kristo wa pa mahiabot matud pa nila. Apan sa dayo na nga balik ni Kristo, dinhi mo balik mangyod siya, ang mga Hudiyo makabig na, mudawat na kaniya ug humaniana matapos na ang kalibutan. Ang mensahe ko na ang mga pasidaan, mga propesiya ni Kristo nagtugan that Christ is not an impostor, that Christ is not Elijah, that Christ is God. So when Christ said, I will resurrect the dead, banhaon ko ang mga minatay, wa to siya mamakak. Pag-iyon ni Kristo, nga kining pagtulon ana, kining katilingban iyang gitukod mo kaylap sa mga nasod sa kalibutan, wa siya mamakak. Tinuod. Pag-ingon ni Kristo, nga kining katilingban iyang gitukod, way pagkahugnog, way pagkahanaw, natuman. Kana pagtulunan sa Iglesia Katolika, the indestructibility and infallibility of the Catholic Church, it being the real organization founded by Christ. Sa tapos kay oras naman, niabot ang mga rebelde, atake sa Santa Iglesia, apan unsa man